Part 2 ni sa tong video mga bay sa pagtaod sa tuwang kanister nga big elbow. So naka 51 na ta. So dako kayo og elbow gika ay bangag gikan sa head mga bay. Oh, kita ninyo na 51 gina siya mga bay. So naigipakita ni Sir John sa tuwa diri mga bay nga pangbawg-bawg, gitawag do ni siya og pie cut. No, mo ni sa term do ni mga bay. So iya kong explainan sa modo na siya ay pang kuan niya maka-curve sa mga bay mo curve ang style sa elbow. So nindot gyapon siya kay naghimo siya daan. Yan ang gi pangkating-kating gidaan mga bay. So dire yan ang gitistik sukod ni Sir John. So dara giplanuhan na nagcutting og 51 para sumpay. Dara na sukod na gid sa mga bay. O, kita ninyo nga gitisting na jug maayo ni Sir John. Hapit na gid ni sa katinuoran mga bay. Dire mga bay mag full weld na ta para makita ninyo ang resulta pagkahuman sa tong big elbow mga bay. Let's go. Voice over sa gid mga bay kay na music gid ang palibot. So gitanggalan ni Sir John mga bay kay final full weld na gini siya daw gisalang na mga bay. So doon na gini sa katinuoran mga bay. Oh. Okay kay tanawon mga bay. Oh. Big elbow nagdating mga bay, di ba? So birahan na niya karon mga bay. So piti-piti na ni karon. Let's go. Ala mga bay. Oh. Diri mga bay gibapingan ni Sir John para nga mo sinaw na siya mga bay daan para unya inighuman diretso na dayon siya full wheel na gid siya mga matic na gid na siya. Kita niyo mga bay 2 inches ang bangag mga bay, di ba? Dako kaadyo. Nauman ragid sa mga bayo, tanawa ragon ninyo, mamords kayo, way pakay. Grabe oh. Sinaw kag dating, salamat juga kay Sir John mga bay. So naplastar ragid ato ang big elbow, agoy gitaod na. So madunggan na nato ang kamatuoran sa tingog ani karon mga bay. So excited na mga bay, let's go. Sige pandang. Check. Way hungaw. Check. Tao na yun ang sa loob na. Voice over na lang gid nako diri mga bay kay mulabaw gid ang music mga bay makapirat gid ni Lolo Whitey ani. Sa diya mga bay giplastar ni Sir John gipatistingan na mo nag-andar walay hungaw. Good. So dito dapit sa head walay hungaw gid siya, walay problema, pero diha lang dapit sa may salub-salub mga bay wala naman na nabantayan niya ni hungaw na dahil na siya, pero dili lang ma-feel siguro tungod kay bago pang taod medyo hugot-hugot pa siya. Pagdaga na niya mga bay dito na ako ma-feel nga muhungaw sa siyempre stock pipe ba siya. So pag makawalop siya kay big elbow, so mubalik kid diha diri sa salub-salub mga bay. So dapat diunta sa diha pa lang amon lang ta din ang full wheel gyud dapat, pero sige lang at least nga naka lesson learn gyapon ta nga dili di siya pwede sa loob kay total matanggal-tanggal bitaw ng tulo ka bolt daw mag-ilistag kanister. So nakita ninyo mga bay nga ang muffler naglibil gid siya sa ligid kaya tungod kay ako gina siyang gipasibog mga bay, gipaawat na ko pareha sa power pipe na ko mga bay ba, kaya tong una manggod dili na siya libil, so labaw na siya sa ligid. So motong at least pod nakana ko da ka Sir John, so at least ato jong na napaplastar di ba tanaw ninyo high mount kay siya mga bay sa shock gamay gid sa gap igor gid masudang sa katudlo diha nya libil ginako siya kay para nindot. So kanang gitudlo mga bay muna siya ang nihungaw. So karon ako na siyang insertan og video katong akong gibalik diha nga magpa full with ko kay Sir John. Wala nga karon goods na siya. So si Reader G
elbow na gid siya para sa iya mga bay ang atong nginging. So lipay sad biya tanahon. So salamat pud sa akong partner ni nga siya gini uyon ug ni desisyon nga pailisan gid ang mga bay. So karon butangan na mo bracket. Stainless ya po na bracket. Mao na nga bracket mga bay non nindot nga baga so kay na siya. So giben og letter L dayon gibutang then gisukdan ni Sir John para nga fix gid kayo siya. So sa pagcutting pagani plaster kay pagcutting tungod kay naa siya ay pang clip gyud. So dili gid ta ingon nga mabikil ana mga bay. So yang ganahanan gibolt aron tig wheel day na siya kay para nga dili siya molihok mga bay. Kay kining reader dyan na to wala na siya ay bracket dia vibrate juga ni siya mga bay. Ambot lang juga ni mga inani nga motor. So dapat naagid ang bracket ya kay kung dili naman nabutag bracket dia ana dali kay gid mga putol ni tambot sorum sa baka mga luwag. So naragi tirahan na siya og tig weld para safety gina sa mga bay kay para nga di jud siya matagak. So stainless gyapon atong gibutang para nga mobagay gyapon sa ato ang elbow. So mapilit gyapon sa mga bayo og ka timing. So kini gyapon tig weld gyapon nga basta-basta gyapon nga talent mga bay dapat kanang maigig ka mo pasunod ani then kanang yang sidlak ko grabe ka silaw. So dapat di anta pagtira daw nang imong babay ngani Sir John mo pilok do kana kay para nga makita pa nimo ang imong butangan pag di magkabang-kabang imong tirada para nindot kita naon ba. So muna siya na plaster gid siya og sakto nga bracket mga bay sa tong tambutso. So good sa kaayo siya kita ninyo. Ayos sa kaayo mga bay. Atong liliyo ng ilalo mga bay goods kay tanawon limpyo kaayo detalyado tungod kay TIG weld ang gamit ni Sir John mga bay. So plaster na kayo ang atong motive silver bagay kayo mga bay ma-feel gid nato makita nga detalyado gyud ang pagka big elbow mga bay hayos kaayo choyans kay tanan. So dire mga bay si Sir John motira ni mga klase nga inani big elbow og labi na sad kalkal pipe og full exhaust sa mga sakyanan. Kung gusto mo mag kanang gikalkal ipabalit yung stock mo tirada yapon si Sir John na sa presyo ani mga bay kang Sir John na mo pag PM. So siya na mo PM sa inyo kung pilay pakalkal or magpa full exhaust or magpataod ba mo og big elbow. So kani nga located diha nga area mga bay likod sa hospital Pahilan. Kita nyo na naida kong tower likod na atubangan na matik muna nang iyahang shop mga bay. So wala pa gina siya tarpaulin so yan ang pabutangan daw pohon mga bay. So balikan niya. Ayan mga bay. So pauli na ta. So salamat kay Sir John. So kung magpatawad mo og elbow dre is 1,500 yun ang presyo ni mga bay. Kung magpatawad mo og elbow pero gi-discount ko ni sir. So amo na tong discount ni sir. So salamat kayo sir sa pag-abi-abi. Ako pinakauna nga customer ni Sir Dre kaganina kay nagsayo jud ko. Ituyo gid ako nga magsayo ko para makauna kay pista biya gahapon. Agi si sakop Sir Joy nagtira ganiya. Uban-uban sabay-sabayan na nako sa sunod ko sa iya. So, inanan lang sir. Thank you kayo, thank you very much. So si nginging atong Reader J naka big elbow nga iyahag yun mismo nga sukod ani mga bay. So ani na mo diri sa shop ni sir kung gusto mo magpa big elbow. Apil sa sakyanan magpa full exhaust gyapon mo diri. Way problema siya diri, mutira na siya, daghan na kay na siya diri gipangtirahan. Tanawan ninyo yang page butang na nako sa comment nako or sa akong vlog dito sa Facebook o sa YouTube para makita niyo mga bay. So kanara ba mga bay og sa tanaw to stop speed ni ron dos dalan kay agi tag mga street dalan karon.